Provincial Veterinary Office mi auhag sa mga namuhi o hayop sa pagpahimulo sa libreng insurance sa dili pa ang El Nino. Sa Dakpan Sugbo wala ni. Detalye sa report sa Rodato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Katropa Grigi. Yes, gawag karon sa Provincial Veterinary Officer ang mga namuhi og hayupan sa pagparehistro og mopahimalos sa tinuig nga insurance nga libre nga subsidized gikan sa gamanan sa probinsya sa Sugbo. Kini ang ipahibaw ni Dr. Meros Binkoy, ang pangulo sa PVO. Matod ni Binkoy nga ang paghatag og libre insurance sa mga namuhi og hayupan usa lang sa serbisyo nga gitanyag karon sa kamahanan sa probinsya sa Sugbo sa ilang pagpartner sa Philippine Crop Insurance Corporation. Katuyuan ining mga programa, mga paghatag og suporta sa mga namuhi og hayupan nga makarecover og makasustener sa ilang panginabuhian dihang nahanaw ang ilang mga binuhing hayupan gumikan sa natural nga kalamidad. Dugang ni Binkoy nga mga cheque nga i-issue nining mga nasigutan nga programa direkta gyud nga pangalan sa namuhi og baboy aron masiguro nga ang tibok kantidad adto gyud sila mahipunta ngadto sa pagrecover sa panginabuhian. Ang PBO sa Pikas Bahin nagprepara na usab sa pagpangandam sa hulga sa El Nino nga posibleng makapektar sa mga hayupan o sa sektor sa agrikultura. Sa pagkaron gipanagdibing ko nga kanunay ang pagtigom o koordinasyon sa mga municipal agriculturist o livestock coordinator nga gisugdan pa nitong buwan sa Marso. Ano na sa mga preposition nga mga multivitamins, mineral o bisan pa man antibiotic alang sa mga hayupan nga posibleng maigo sa sakit atol sa huwaw. Sa atong mga katropa diha nga nagkalubog og nagharap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Ano na kay lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.